Pilas na tadi, Doy. Pilas na tadi. Buka pa mo glibot to hala eh. Kabalon do kasi mana na kulay pangilo. Tara. Antag iya. Pamintir ta siga pahapa diri sa sagbutan Doy ba. Kung dili prutas ang atong mahapan diri, manok. Pero may manok nakita na ko diri. Pero mas tindot yun siguro ron Doy. Hapa siguro tag mga appliances ron, mga motor, may ana ba. Sunod tag balay. Saro, kwarta-kwarta gid ato ang sulong ron. Sige tag prutas ani. Nya lakaw ta Doy. Kay basig mahapnan ta ba. Kita kakuha ni. Ngita para batag mga appliances ug mga unsay mga kita to ron. Tara. Doy. Asa ni bataan ni? Eh kung sa naman mo gada Doy. Dili lang bay. Mutong sa takig, uhaw ko ba? Nah, di man na mao tumong, na itong tumurong dili prutas. Dili prutas ang tumurong, appliances, mga motor. Naog ya. Sige, pabuta ko, manaog na ko. Ya, tara. Bubuar naman yan ang lubi, kat-kat mo, asa man mo kuha? Lakas ba ba, di balik? Kuha. Oo, kuha eh, magipadali ko ni mo. Sige, tara. Okay, sigma, kakita tag mga kuhan rin ba? Lenses. Dali, Doy. Okay, saka diri sa kuhan ba? Pasa ka dali. Doy, sa Doy. Doy. Asa naman po ning bataan yung nawa naman po? Abusan naman po ka diha? Doy, nindot na yun. Sabi ako'y sa trikak sa balay. Halo na lang ko ni. Saan naman po na oy? Ay, pangpatay lamok ba? Kaya nagay lamok sa balay. Ano ba o? Di man tao na mao itong tumong eh. Hindi. Appliances, grada ron, mga motor. Grada ta. Nay, labay mo na eh. Bilin. Bilin nga. Kali Doy, kaya ulan na Doy. Na, bro, wala may mga motor diri sa kalsada Doy. May mga makitaan diri bay. Patay asa man makakita ni ron Doy. Doy. Asa naman pud ning bataan ni? Manguha naman pud kakao diha. Dili ang padalon ako. Langan na puding tawanan ni ay mong gate na mao tong tumong. Madugay gid ani. Daot pa jud. Ilang buyog na oy. Kit dugay na tong plano na. Be mga motor dire oh. Asa man tani ron. Ulan na pa jud oh. Pangita diha. Man ta dito ta siguro kay murag na may highway dito. Siguro na yung motor ito ron. Tara, dito ta. Tara. Yung mga motor diri oh. Tara. Tayo sabay. Saan naman po? Yaga-yaga na po na yung mga. Dili lagi ni. Motor na itong tumong no. Motor na itong kalaton. Ako'y kaila. Sama na? Si Bintoy. Kay kagrisher to. Dagan to kailag mga motor ba. Pwede ito makakawat po yung dagat motor. Sabay na to. Fights po bitaw na bay. Pero problema, asa si Ron? Naroon to na skid crib. Bakit araw to mag-ian na to. Ato to tuwagon. Atong sabayon. Nara makailangan diri dool? Nara des dool la. Balay dool kayo. Ya, tara. Ato diri ron. Lagi ba? Bakit na niya to ron? O masugatan to siya. Basta tara. Iya ha. Lubuton dia. Baba. Baba segang. Karon. Ulang ko man nagyapon sa diri. Muna ara sa diri. Terus binti yun. Terus. Nak mau nas binti. Mau na binti? Binti. Power binti. Kawatan jud pud direk naong pud ay. Kana tayo mo ngawat maginig siya si motor pa ka. Tuwa na ka. Ako biasa kamo may kahila na. Dito ko hulat. Kwarta-kwarta gid siguro ni ba. Klaro kay sa naong ano niya oh.
Kawatan yung minig kurma ni. Drag racer. Mga drag bike man ang mga motora. Mahalin ba ka na mga motora na ang murag kalansay na mga na. Wala to na ako diri sa gama na nila ni. At yun sa barangay. Tritsong, yung sa barangay ni ron. Toy! Musta? Yeah, long time no see, bro. Pare, mahal mo raw ako. Yan na, bro. Wala lagi. Nga na kita-kita yung mga tirada ba? Ikaw? Dula lagi nila, may nga kayo Grabe, nagigit, wa- yawar siya. Ikaw po ka nag-usap ba no, email? Oh, legend na no. Yeah, legend tabay. Nya, musta ng mga tirada trahin vlog list na? Wala na eh, hinay kayo ron. Ninga na eh. Wala tayong mga gitik na sa mga kwan lang, mga motor na. Wala po, isa dito tirada niya ron. Ang isa, ako sabay to ba, amigo, yung tirada po, tukuan. Kawat motor ba, kaya baligya doon niya. Kita ko. Sama to plano ron. Ito rin plano mo dahil. Plano po amigo. Wala, motoron. Ngawat ba, kay dagan kupos ba? Bakit yung mga kailangan? Dagan mga, tirada na to ano eh. Pipian, sana ko to. Kay, subas-subas kagod yung kwan lang. Pero ang patuloy ko kumahaya itong motora ba, hindi. Mahalon man to. mahal makatagda ko to. Oh, brand new to. Bago pa to nang likuha. Pwede to. Papuan eh, chap-chap ninyo. Ano, likitan. Pwede po, tingnan ko to amigo. Sige, aman yung mamigo dahil. Ada, so, Biyar ko abot. Sa pakutano ron. Tapos mga paano lang, balak pa. Oh, na ito ka, lasad to ka. Pinsak ang motor kung may pakuan sila, ano? Ay, tama. Ang stitching. Pag-uok itong motor to, si R8 to. Uy, katulong ka niya ito bay. Dati nung gaya, pwede nyo na ako mag-istorya mo na mag 10 years bago ba nakita. Pagkidugay, pwede ako magkita to eh. Kuhan lagi. Niya sa may plano. Katulong ka niya to, kabuli sabot. Doy! Alir, ako doy. Gitawag ka niyo, gitawag ka niyo. Alis na ba? Alis na ba? Nakuingon. Ah, tusan ako bay. Tusan ako. Tuwas ako. Sakit, kumadto dito eh. Sila na bahala, plano dia kay ako ba yung kawatan na naong kauban niya oh. Saman to eh. Alir, ako. Saman. Tapos plano. Si R8 ni nga motor ha. Pula ang kulor ha. Pagpo gani. Ang lipit. Para di nahan. Ako alang sa inyo abay. Ilang kumuban. Bulabog naman umato ko. Unsa mo ka? Kamu lang doon. Takot ka? Look out na ko sa inyo. Pwede Tudlo, po. itudlo lang na ko sa inyo kahadap itang balay. Para di Magaling kang kupal ka. Ano siya ang balay ng tindahan ha. Pulang motor ha. Pero ay lang Wala. kumpiyansa bay kaya ang tag-iyani ka nang sugin na siya maningin. Ha? Sige, Ora na ko sige, kuhan sige. niyo. Amo to siya. Ato ko. Tusan ako to eh. Tara. Kunay bahala diri, look out ra ko diri ha. Sa kabalo na kan sa buhaton ni mo ha. Dito eh, matik na to eh. Asa na dapit daw? Daw sunano, kanang nahi tarpulin ba? Tuwa na to da. Ay na niya. Katong kawaton doon siya, na motor. Sa rep. Ako ba? Ako ito, Oh. pangkuhan. Tay mahal ito ba? Para big time kayo ba? Ya, tara. Tara. Doy, basta ikaw na bahala diha. Sige tayo. Impas ito sila ron. Barila ito sa tag-iya ka ron. Bahala sila. Dili ka tama. Diswido to siya habay kay murag sa barangay mo naging istorya ay. Kasi mo sumbong to ba? Dili lagi na. Salig ko itong bata to, dili ko lang sumbong. Ila di kayo mo ato? Ilado ko to. Tara. Mau na, Doy. Mau na kasi rep, Doy. Mau na, ano? Doon lang ta. Wala pa si tao. Kamangon. Tara. Relax na Doy. Buka pa mo glibot wala eh. Kabalon do kasi mana na kulay pangilo. Tara.
Doy, padali doy. Ugi din ko doy. Dali doy, dugaya ni mo oy. Mantag iya. Doy. Doy. Doy, dali doy, dugaya ka ko. Mata doy, doy. Doy. Huwag ka. Tara, ugan na ka sa barangay. Ay, awasang. Undoy ba yun? Lumiya. Huwag ang mga ba yun? Mataan eh.